Hey yo, what's up? This is Ziggy Gab TV. So karon naanapod ko ikaduha nga gibuhat nga kanta. Gi-compose ko ni nga kanta kani para ni sa akong asawa ug syempre para pod ni sa mga asawa ug bana nga nagtan-aw diha karon. So ang title sa original ani nga kanta is Maghintay Ka Lamang, and then gibuhatan ako og Bisaya version. So atong kantahon ug nang hinaot ako nga makarelate mo ani. May, pare mo niya. Uy, paminaw kay gibuhat ba ko ni para nimo? Paminaw samtang mamilo ka da para maganahan kay pilo ha. So let's go, kantahon na to. Bisaya version by Ziggy Gab TV. Let's go. Yeah. Let's go. Nausab na ang among relasyon nga nisugmi kami niyoon, kaysa una katunguya paming duha pinangga kay kuani niya, pero karong minyo naming duha yawa-yawa o naman ko niya, gamay na kung sala padakon pa magkalisod palayason pata, pagkalisod sa ilang kinaiya murag talent na jud ni nila, bisan ilang sala akong gihapong sala kita pa magsuri nila. Kung ilang utok panuhuton imong sala balik-balikon, kung motubay ta ang baba nila murag sabon nga panglaban, di ta padulgon di ta pakanon ug muingon may pagmaguwag ta, mangluod ayon maong atong sabton, basigon niya di ta anaon. Serius ni mo, Hil. Hanggang mo.